Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo bus kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. May pa makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mahigala nga Sabado pizza 25 na. Buwan karon mahigala sa Enero tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon na tagtagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon manghigala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. laing bahin mga kandidato nga mogamit og existing songs alang sa ilang election jingle kasuhan. Straight to the Kana point. depende na og dunay intellectual property kadtong tag-iya ana mo kay kaso. Damdam bitaw kaday kadto bitaw kwan, kadto bitaw John Osminia. Insa lang mo kung tingog kay more or less naman gyud. Yan ni karat pag yun buntaga, samot og kakarat na. Sige lang kay murag Kenny Rogers sa mansad ki. Mao man to gikuha man to sa kwan. Ha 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 hasula, di ba? Ha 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 katawa, ha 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 hasula. Mao man na. So gikiha to siya to, may attempt to kaso. Pero kini ni ang nasitol to mga sukid tigpaminaw. So katong manguha mo kanta dihang karaan ng kanta nga kuan, di pa nanghid mo sa tagiya. Kuan mo diag consent kay bitaw diri sa kahanginan mo bitaw na pugos na gitag kanta-kanta usahay kay ni ay himantayon nga robot sa mita. O patukar ta mahigalag kantang Freddie Mercury kanang sa mga Queens nga kanta bida. Sigurado yung paong ta mahigala sa YouTube na to dayon. Kay ngano man mo bantay man sila nga nanguha kag kanta labi pag mga international nga mga kanta na. Mao na nga kunon kay gyud, kuhaon gyud na mga sukid di paminaw. Mao nga kita mga higala, dili na lang ginato na ipatukar na mga international nga mga kanta kanang dunay mga patented nga mga kanta. Bueno, mantigor man sa mga kanta mahigala dili og hinay-hinay lang nga more or less da madadara. Mana mingo og pasensya na lang mo, mapugos tag kanta-kanta usahay kay labihan kay himantayon ning robot. So mao pod ni mahigala sa mga jingles unya. Kung manguha mog tono diha nga naanadaan, establish na kanang karaan nga sa kanta. Kato mga kanta sa unang kuan, boom tarat tarat, boom tarat tarat, tararat tararat, boom boom boom. Aman tong gikuan ni subiri subiri, boom boom boom. Karon ikiha kung kinsa to'y manguha ana. Pero depende na sa sabot kinsa may mukiha, ang alkabyado may mukiha, ang tag-iya. So mananghid gyud sila manghigala ana, no? Akong gipresume nga kinsa si Bato de la Rosa nananghid na sila. Kay mingo man sa Senado sagot ka ni Bato. Mana nga kana sila nananghid ka sa tag-iyas kanta, Tayo'y magbunggo-bunggo. Ang kanang kanta gyud mga kaigalaan nga mapakumpos gyud kag imo, mahal man gyud kayo sa gina, inday ken. Ang maka-afford na kasagaran kas manibilyar ay. Gikan pas kang
manibilyar sa una mahigalang kanta, di ka na manundog, himo gyud komposisyon ka og galingon. Ha? Nakaligo ka na ba sa buntod ng basura? Si Manny Villar. Si Mark tahimik lang. Kanya karon sa maning kang Camille, dili ka na sinundog na ila. Bagong bukas, bagong buhay. Mo ba day bagong bukas day, bagong busis, bagong busis di ay. Camille Villar, bagong busis, bagong bukas. Ano yung mga kanta nga gikumpos ko nga, wa gyud na mga higala manundog ang mga kantang lain. Pero mahal ba kayo ng pagkumpos kag kanta? Pero kinini ang magkuha kag kanta ng sikat na daan may gamito ni mong jingle, makabayad ka. O mananghid ka sa tag-iya, ha? Kay aron ni anak mahigala makakuan ka. Kay dili gani ikiha ka na napita. Straight to the point. Sa pikas bahin makagilaan, unsa man daining Prevention of Adolescent Pregnancy. Kining Senate Bill 1979. Ato ning i-discuss robutaga mahigala bantayanan kini. Although nang withdraw ng ubang mga senators ani, but ang author ini nga si Senator Risa Hontiveros, miingon mo file siya og amendment niining maong bill. Niining maong balaod nun. Nganong maingon magkagbantayanan kini. Ato ning i-discuss mga kaigalaan porbida. Makalingo-lingo kay gyud ko mobasa kini mong balaod. Og imong basahon ni mga 20 pages kapin, og basahon nimo. Og yano lang kang magbasa murag newspaper reading lang unya. Walang kay ka magbantay nigbasa nimo daw. Ara okay ra, ha? Og ang uban may galang mobasa nga mura lang og kanang okay lang sa pagbasa-basa nga medyo murag newspaper reading lang or basa-basa lang murag nagbasa lang comics, okay ra gyud ang balaod. Pero imong palawman, ang pagbasa nimo maka-question ka unsa day ni. Mo na karon nga ang ubang mga senador nang withdraw sila sa ilang support ining maong balaod. Ngano man kining Senate Bill 1979 nga gusto ni Risa Hontiveros nga ipasar unta sa 19th Congress. Dali nga mapasar unta karon 19th Congress. Sa dili pa mo close ang Kongreso mapasar na unta. Pero giwithdraw sa uban nga mga senador ang ilang suporta kay dunay mga kakulian. Ay makabantay ng mga tao asa man kakulian ini mga sukid tigpaminaw porbida. Naganta ni pagtagad ron mga kaigalaan kay kini kung maong balaod ang opening lagi ini mabitato ni supak itong simbahan kaniadto sa pagpasal sa RH law katong reproductive health law. Motoy opening sa uban mga higala nga mga balaod nga ipasar unya. So kini mga higalang Prevention of Adolescent Pregnancy. Mantay nothing against Risa Hontiveros mga higala kay doon naman tayo mga baruganan nga magkaparihat ag baruganan ni Risa. Usahay magkasumpaki lang kita mga higala sad. Kay kining ato base man istong prinsipyo. Kana si Risa doon na po iyang kagulingong prinsipyo plus politiko masagod. Nandun na po na iya o gabot unsa po na iyang dugang background. Unsa bay relihiyon ning Risa Hontiveros dayken? Inday ken doon na ba kay idea unsa relihiyon ana Risa? Unsa may kuan na niya? So kay doon na may mabadayan nimo sa mga kining mga stand on issues. Murag doon na kuan naay laing mga kuan niya doon na iyang kagulingong stand mahigala. Akbayan man siya, no? Unsa man ning akbayan? Ato ni pagtagad kay karon kining kinini ang Senate Bill 1979 nga gustong ipapasar unta karong 19th Congress pero masangit na ni. Adto na siguro na sunod Congress kung iya gining idayon. Bantayanan kining balaora, O magbasa-basa lang kami kawa man okay raman. Pero imong palawman mahigala lahi man ang magbasa ka reading literally o reading between the lines. Straight to the point. Atong isgutan ni Megala kay ni anang maong balaod no naadiha nabutang ang comprehensive sexual education. So sa comprehensive sexual education na kanalang pulong comprehensive na nakompleto mahigala nga sexual education ihatag niya ang guidelines mahigalas pagtudlo ang international standard. Mabasa nimo is international standard daway mabasa nimo unsa. So imo nang i-dissect unsa da ining international standard. Dito na manggawas mahigala ang Jesus. Mura kag makapanguros mga sukid tigpapinaw mauni ang itudlo sa kabataan. Straight to the point. Comprehensive sexuality education.
ang mga bata sa elementary, high school, ang mga bata sa basic education, imo nang tudluan aning klasiha mahigala, purbida no? Og madayon na kini mahigala nga subject kay apil kinis curriculum, mapildi na ang subject nga ganahan nimo kay katong recess. Pero mao kini subject kang delikado inday ken. Delikado kini kay upanalitan ikaw ginikanan mangutana ka sa mong anak. Malipay man kami uday. Dong, unsa may imong subject paborito dong? Science. Ikaw dong remat sa may mo math. Ikaw day kay naganahan ko sa kuan kining English. Nga ikaw dong Gerald sa mo gusto comprehensive sexual education ma. Og maunay subject nga ganahan medyo mabalakang ginikanan. Labi pagpangutana sa mong anak, dong, day, no? Mga elementary students pa. Dong, day, kumusta man inyong mga subjects ay patanawa ko sa card, bay, asaman, unsa man imong science? Uy, nagpuwa-puwa man imong card. Ang science, unsa man ang science, ang math, uy, ang English na unsa man Unya, ang imo 74, 70 hagbong man ni day, dong. Ang imong kuan comprehensive sexual education 100 ma. Maura kini mahigalang subject ka nga kung maka 100 ka, ang ginikanan mo ka-action o kabalaka. Kay unsa man ning comprehensive sexual education, pastilan mga kaigalaan. Ato ning isgutan ro butaga kay aron makabantay katawhan. Mo na kaingon ko nga unsa po sa Risa in town nga. Kung ako sa background ining Risa mahigala, matingala ko bantog na sa unam. Kainom daw ko day, dito ko imbitar ko sa Dumaguete, imbitar ko sa Negros. Kadtong mga kuan mga kailan, dugay-dugay na to imbitar ko speaker ko mga labot ini mga apologetics. Nakita ko sa mga simbahan dito na apil ni Risa dito sa Timpatay. Aktibo mo itong mga simbahan, tos Dumaguete, tos Bacolod, Timpatay, Timbuhay. Pero ni undang po noon sila, kaya ni Baos man ito mahigalay ko niya. Sige, ipadayon nyo ninyo nagbutang ng inyong kuhan nga, mga kuhan din ha, streamers sa Timpatay, Timbuhay, amo lang sang ibutang ang streamers sa mga Team Tatay. Ako ning pagtagad doon mahigala ha, unsa day ni? Ha? Sus, makalingo-lingo ka, comprehensive sexual education. Og mauni itubag si mong anak nga, pa, paborito na ko ng subject ka, perfect yun akong score. Apil na tanan, comprehensive na ang pagtudlo. Ha? Kompleto ang pagtudlo. Hasta mga higala ang pagsod o sa paggamit sa kondom, itudlo na gyud. Unya, integrated. I-appeals curriculum. Hasta mga bata, mga higalas, elementary high school, masayod na. Di ka makalingo-lingo, anak Kato mga ginikanan nga naminaw na koron. Inyong idol na si Risa Hontiveros. Sige, prangkahay lang tag-istorya. Real talk lang. Dili, ko'y against ni Risa, ha? Doon mga issues nga, magkapariha, may baruganan. Kaya kining akong baruganan, may higalas mga issues, base nis prinsipyo. Ha? Kining iya, prinsipyo po niya, may masag prinsipyo, pero usahay, tingali tungod sa politiko, or doon ay mga mulabi, san siguro. Ako maglahi yung opinion, balag ako ra usam habilin nga komentarista Cebu og na mga issues, kapila naman mahitabo. Nga magkuan, ako mabarog ko akong kagalingon kay, naman ko akong kagalingon opinion, base sa prinsipyo. Ha? Mo po ni mga politiko, mahigala, lain-lain man yung mga kagalaan, o mga baruganan sa issues, kay doon na may mga considerations. Kining ato na ito i-discuss o butaga ha. Unsa din yung mga kaigalaan. Kining uban pa mga iskutan na inyo mabate. Exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM. Straight to the point. Now, aton pagtagad mga kaigalaan kay importante ni nga mabantayan kini mga kaigalaan o niya masultian ang mga kuan kabuhan inig survey ang mga tao makahatag silang opinion og di sa musugot ni anang mga anak, no? Kaya maghimo mag-survey ni mahigalang mga SWS, mga Palas Asia, inana, no? So, kini ni ang labot ini maong balaod. Kining balaod mga kaigalaan nga gi-author ni Senator Risa Hontiveros. Ang iyang short title ani matud pa sa section 1 ining
Senate Bill 1979 sa ato pa balaod noon pa ni mahigala ang iyang mato pa sa section 1 short title, "This act shall be known as the Prevention of Adolescent Pregnancy Act of 2023." Straight to the point. Sa Binisaya pa kining maong balaod labot ni sa pag-prevent pugong sa kining adolescent pregnancy, kining mga batan-on mahigalang mabuntis. Now, with due respect, kini si Senator Risa Hontiveros, so mantay ko na kay na may mga issue sad nga maayo sad ni siya mga higala. Doon na sa issue mga higala nga medyo magkalain atong opinion. Na kining ato issue for issue lang. Kay kana bitawng issue mga higala pag imbestiga sa pugo, okay raman siya mga kagalaan. Ang issue mga higala sa PhilHealth, pariha man tagbarugana ni Risa Hontiveros nga kini ni ang dili pwede na nga imong i-zero budget ng PhilHealth. Pero kining sa Prevention of Adolescent Pregnancy Act of 2023, medyo magkalahi ang atong baruganan ani. Kay iyang gusto mahigala nga mapasar kini mahimong balaod kini ni ang Prevention of Adolescent Pregnancy Act. Now, in fairness niya, doon na may mga tuyo sa mahigala si Senator Risa nga mapugnan kini kay problema man gyud kaayo ning buntis mga kaigalaan sa mga bata na to karon. Kini mga batan-on ron mga higala, grabe kay mudag uyab-uyab, mga buntis, mga sukit tig paminaw, mo nagiyon inyong mga babies, naghimo pog ilang mga babies. Yagitan nagkatawa mga higala. Sa report mahigala ni ining gipirmahan ni Senator Risa Hontiveros, in fairness niya, ato na sa ning i-discuss kay basin og unsay iyang buhaton ning balaura kung panalitan iya ning i-amend kay medyo ni sibog man ubang mga senador kay nipalag namang mga tao. Now, kung iya ning i-amend, babantayan nato unsay mga amendments. Kay in fairness niya mga higala, ngiyang tuyo nga tungod sa kadaghang nabuntis, kinahanglang mulihok ang gobyerno nga mapugna ning inani o kunya kinahanglan nga mulihok ang gobyerno nga kanana ang makabalik bisan pa magnabuntis ni sila mahigala nga kuan gyapon sila maka panikay-sikay gihapon sila. Doon naman po say tuyo mahigalang okay. Unya kini ni ang kay laliman ko ka sa data mahigalang gihatag sa population Commission on Population, patindaghana gud. Yan ang iyang letter, niadto ko noong Pebrero 2022 pa lang ang Commission on Population nag-report for the year 2020 nga dunay 56,000 recorded live births among adolescent mothers aged 10 to 17 years old. Sus, Ginoo ko. Manang pangitaag sulbad sa gobyerno ni. Kay ni anang 2020 wa pay labot kini karong updated na. Kini nga data mahigala gikuha niya 2022 nga data nga gihatag sa Commission on Population nga dunay 56,000 kapin ang recorded live birth. Kay i-record man gina mahigala sa mga hospitals, ila man ang i-collate na tanan, i-gather man na mahigala sa Commission on Population. Kanang mga anak niya, pa'y labot na mga anak to as mananabang, kaya dito ma-record. Pero iniparehistro ka na, ma-record gihapon. Na may uban nga way rehistro pa ng uban ki. Pero kanang iparehistro, ma-record man sa civil registrar, inig-record ito, may bawaan dayon, pila may edad sa inahan. Ang edad mga higalang nagpangidaron og 10 anyos, ngadtos 17 anyos, Ginoo ko. Nangabuntis. Nangabuntis. Niadtong mga tuiga, wapay labot rong updated, 56,000 kapin. Tibok nasod. Straight to the point. Munang kunahuna sa lisa nga atulan islang maghimo gitag balaod nga ang gobyerno maka tabang ani nila. Actually kin iya day tabang man ang iya ba. Doon na lay mga kuha na dito nga medyo ayay more delikado man sa hinoon eh. Muna nga iyang usbo ni mga higala ning balaura kay daw di man ni mapasar og inanihon willing kuno siya mo file og kini ni ang alternative or iyang i-amend kining maong balaod nun. Pero bantayan ang gihapon kay unsa man ni iyang mga hunahuna nining kalakiharon.
Niining ang concern man gud nato kay niining gitawag og Prevention of Adolescent Pregnancy Act na diha mga higala na butang ang comprehensive sexuality education. Straight to the point. Unsa man ning comprehensive sexuality education, di man ning mga terminologies diri di man ni mahigala ikopya nato diri sa pila man ni ka pages tanan, 25 pages. Og di nimo bantayan ni nigbasa nimo labi pa wa bay picture ni, Jadi kay kaganahang mo basa ki. Wala makaingon kag okay raman. Pero tanawa na to tanawa. Ang iyang definition of terms nasa section 3. Ang adolescent sexual and reproductive health na diri mga higala, adolescents, diri mga higala ang comprehensive sexuality education refers to the process of acquiring complete, medically accurate, relevant, age and development appropriate, and culturally sensitive information and skills on all matters relating to reproductive systems. Kuan din gisay-say din asa man ang mga provisions ani nga batayanan. Tanawa ako ning ihagpaton mga higala ning mga balaod kay wa pa ni ma nag-print ni mga higala ang Inday RB Veloso wa pa ni ma isteplere. Ato sang hagpaton ko ni. Diya din mahigala sa section 6. Ato ning i-explain unya atong bisayon para nga mahibaw-an sa tanan. Mo na mga ginikanan rong naminaw, batayanan kini mahigala. Unya kini si Risa, may day makahonghong niya nga Ma'am Risa, nahinay lang diha ma'am ha. Ilang palabi po din ha ma'am, nahinay lang ma'am. Gingon rin sa section 6. Age and development, kami kag comprehensive. Kanang pulong comprehensive, kumplito magyod. Kumplito. Parihara ko na may galag, may kag comprehensive sexuality education. Tanawa, comprehensive sexuality education. Kaya ba, naman ko sa sexuality education. Kining comprehensive kanang pulong comprehensive, pubida, komprehensibo. Sa to pa, kumplito, all in. Mabitang kita sa DYHP, maingon kita mahigala nga komprehensibong coverage. Kaya tinuod ba yun, sa DYHP na mo cover mahigalag pananitan sinulog coverage, komprehensibo gina. Kumplito mo ito mga reporters, gusto ka maminaw balita sa Basilica, maminaw kag balita sa Sports Center, pag-ingon, minaw kag balita dito sa Mandawi, kumplito ta. Muna, komprehensibo. Komprehensibo. Muna mo angkon ta na kay tinuod man. Komprehensibong balita sa inyong overall number 1 radio station sa Sugbo. Kana. Factual gina kay. Ang uban sad mo ingon nga komprehensibo po sila, number 1 po sila, pasag di lang katawa lang ta. Kay part po na sa marketing, buhan po mahigal lang mahalinan. Ano naman nga? Na karon kini ni ang daghantag mga issues karon taon mahigal standby mo karon taon kay di apoy mga virals nato dire. I-ready lang ang virals niya dong kay mo request ang netizens nga mag-virals ta. Di arabay viral may galang gipasa ni kasamang Clint ng Taco labot sa asa man to mga ungo man tong kuan na day. Yandam lang ang virals niya daan, Mga ungo to Idol Clint. Sige lang kwenta sa mga netizen o kung sa ilang gusto ron. Og moingon nga mag-virals ta no to taon. Ready lang virals ha. Og moingon sila nga ipadayon na ang explanation, ipadayon sa dato. Pero bingon niya mag-viral sa okay pod kay ready naman ang itong virals. Sige ready na diha mga kigalaan ninyo diha kasamang names. Na atong balikan kining comprehensive sexuality education og may kag comprehensive kumplituha gina kay perti ka kumpleto gyud. Labaw pa na may galag comprehensive insurance. Comprehensive god, O mo yung kamay galag insurance, kini mo sakyanan doon ang insurance, ang mandatory anak kana ramang TPL, kanang third party liability, kay buhag makasa ng imo sakyanan, makadasbag nimo sakyanan, dai mo tubag sa nadasbagan. Makasa ba ka na dito, makasaghid ba ka na dito, na insurance mo tubag. Pero og panalitan imo sakyanan na
ang ikaw nga sakyanan nga nakadasbag, nabungi po ng imong sakyanan, da ikaw rin mo tubag-tubag anang imo. Pero doon na kay imong comprehensive, ada ka na, ma-appeal po ng imo diharon, bayad lang po kag imong participation. Comprehensive na. Importante po na usahay man kay comprehensive insurance kay di na kay sulisuron, o niya ikaduha may gala, o ikaw rin mag self-accident day kay indekin. Usahay ra ba, nagpa-atras nimo, may patong sa unang pa-atras kag sakyanan nga wapay kamera kay maayo pa kay pagka-atras. Karon na anay kamera kompleto, pag-atras nimo na dasmagan nimo basurahan. Dasmagan nimo pader. Ikadasmagan nimo pader, o isa may makasa na nga ikaw ra may nakasa. Adto ka sa comprehensive insurance kay kompleto man, ha? Mutubag anang comprehensive insurance mga higala. Karon, aritas comprehensive sexuality education kakatawanan baya pod no? Ingon diri mahigala sa section 6. Comprehensive sexuality education but pasabot kompleto kana nga sexual education. Tanan kompleto na tanan. Leo, ang gibutyag ra ba diri mahigala nga i-follow na to ang international standard o ang eskwelahan mandatory man kay balaod man. Ma-public o ma-private schools mandatory na bisan pa kanang imong eskwelahan Catholic school na implement gyud. Ha? Implement gyud niya karon o dili i-implement na mahigala kay delikado man kay pa-review man ang imong accreditation. So mapugos ang mga eskwelahan implement. Nya unsa may giingon des balaod? Ang i-follow mahigala daw ako basahon na para ma-sabtan tani. The Department of Education matud pa sa section 6. Age and Development Appropriate Comprehensive Sexuality Education. Giingon dire, the Department of Education with assistance from the Council and in collaboration with other relevant agencies shall develop and promote educational standards, modules and materials to promote comprehensive sexuality education in schools, communities and other youth institutions. I-promote gyud kining sexuality education. Unya giingon dire nga ang comprehensive sexuality education shall be compulsory part of education. Di man niya compulsory ka na. Di ba pariha na bang kada bitaw sa kanang Katoliko, inighuman na ng Katoliko na may suway pagka narimat ng human elementary high school na to nga sa public school ka, kay public school mo ang Philippine government, unlike sa mga private schools, kay kato kag private schools kanang religion nga subject, apil na nga subject, pero dili na academic gyud, no? Apil na sa eskwela kag mga University of San Carlos, University of San Jose de Colitos, ug uban nga mga eskwelahan gidag mga pare mga madre, apil ng religion nga subject. But adto kas public school, dili man pwede kay ang public school mahigala giingon man sa atong konstitusyon nga dunay separation between church and state. So ang Philippine government does not recognize any religion as a state religion. So man nga di na pwede. Nga imong ipugosod, inigahuman na dunay mga katikista magtudlog katikism. Kadtong Katoliko, mo appeal mo. Ang di Katoliko, mo exempted mo. Maingon mo nga kami, sir, Adventist mi, sir. Kami, Iglesia ni Cristo sa mi. Ma'am, kami born again sa mi, wa mi appeal na. So, wa mo appeal. Kaya di man na pinugsanay, kay lahi mamog relihiyon. Maingon ka, exempted lang mi anak, ma'am. Sige, katong mga Katoliko lang dili. Matudluan mo mga Katoliko, ikaw anak sa Dios, ako anak sa Dios, kitang tanan anak sa Dios. Kanang klasihas pagtudlo, para buyag lang sa kuntingog kay more or less naman, pasinsan na muna ha. Kana, dili na pinugsanay. Kay, kanto naman, amo apel lang ha. Ang dili mo apel, kami lang imigrelihiyon ma'am, di mo apel, ayaw lang mo apel. Okay na. Ba't kini mahiga lang comprehensive sexuality education, ang tanan yun, compulsory yun. Ali apil mo yun, di ko gunang minaw bastos ka naman mo. Ayaw, diway, bastos, ari dire. Unsa pagtaon sa kondom. Compulsory. Tawa, kontiwason ha. The CSE, Comprehensive Sexuality Education, shall be a compulsory part of education, integrated at all levels with the end goal of normalizing discussions about adolescent sexuality and reproductive health and to remove stigma at all levels. Integrated at all levels. Kanang mga elementary o high school, inigisgot na ng mga butanga kay maswito pa na nimo kay.
Kuya, mao ni siyang subject karon o maapil na sa curriculum. Kining subject ka ang ginikanan maaksyon ka balaka mingon mo anak nga mapa na perfect gyud ko sa comprehensive sexuality education. Kuya, okay ni. Ano man? Sa man ha, diya pa o. Tiwasan ko basa. Ha? Diya pa o. Diya la. Section 6. Oh. Ang CSE, matod pa, shall include age and development appropriate topics such as, but not limited to, human sexuality, informed consent, adolescent reproductive health, effective contraceptive use, ha? Tudluan sa effective unsaon pagtaod na karon sa kondom, apil mo na. Effective contraceptive use as early as elementary. Could you not imagine that? As early as elementary, basic education, ang effective contraceptive use, imong i-demonstrate dito, kasi mag-demonstrate tayo, naon pagtaod sa kondom, ha? medyo makalingo-lingo kita na unsa po si Risa, oy? Ha? Ngano po taon si Senator Risa? Sabay iyang nahon-ahonaan. Unsa may mana magkaungutan ako sa may background gyud ani niya. Medyo murag mulahi sa atong culture ba? Medyo mulahi, no? Matod pa dio. Ang effective contraceptive use, ang epektibo nga paggamit sa contraceptives. Unsa man ang contraceptives? Kanang unsa paggamit sa pills, unsa paggamit sa mga kondom, unsa paggamit anang mga sa panang-ubang contraceptives, mga tumaron din ha, injection na. Ala, tudluan na ang mga elementary. Isus Ginoo ko. Di ka magkapanguro sana? Liberated naman kayo. Nasubraan man ka liberated ni. Ha? Mga dito sa Europe nga mga areas. Wala, liberated na ka dito. Europe nga mga areas. Dito sa US, some of the areas dito may galawa na. Muna itong i-adapt sa Pilipinas nga, the only Christian country man ng Pilipinas. Musumpaki kini sa atong kultura. Ha? Di ako, unya lang tiwason kini sinya sa maski nga human ako ng kuan kuno kining human naman kuno ang Manila naman kuno mo kuan mo balik naman kuno Manila human na ang kuan dito sa Alamin 558 Manila ni sinyas na. Sige ato sa ipadangat ang Manila may gala pero tanawa ni adinhi sa balaod di ka magkapanguro sana ang imong anak ini ipangutanan nimo dong unsa man na imong math dong unsa man na imong science ni nganong puwa man na imong science math kining English imong social studies civic at kultura na puwa man ni nga hagbong man ni. Sa sige lang ma, kinabawi man sa comprehensive sexuality education. Isus Ginoo ko. Ato tiwasog na niya unyag discuss. Standby lang una. Aramen 558 Manila nga mosunod na karon dayon.